Mga igsoon, maayo gabi kanatong tanan. Karon mao ang igagawaan ng linggo sa panahon sa ordinaryong panahon sa simbahan. Ang mga magbasa karon naghagit kanato sa pagpuyo diha sa kalinaw. Ang Ginoo maghatag kanato matuod ug malungtarong na kalinaw na ato usab maangkon diha sa pagpalinaw sa iyang pulong na maghatag usab kanatong kahubayan. Ang sponsor karon nga misa mao ang WAPS, Sumna Dios, Noybi Ujis. Palihog manindog ang tanan alang sa atong pagsugod sa atong santos nga misa. Samahan ng sana pag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ang ugma sa Dios kung ang panagiusa sa Espiritu Santo manaang kaninyo. Manaw sa kaniyo. Maigsoon ni napunta na katingon balay lang kuanan papadiyag sa atong gugma ngadto sa Ginoo. Papakita po sa atong pagtuo at mapagampo alang kanato sa atong banay ang mga bata, ang mga tigulang, mga masikiton, mga nagpaampo kanato. Mga naimulang ka na ito, diyugan po natin managadaw ng anibersaryo, ganang po sa mga kalag sa purgatorio. Pag ang pupudalang sa kalinaw, maundan ng gira, mga panangaway, mga kapatay, o mga pagkakabit sa mga makasasala. Pagkaban sa lain-lain na itong mga halad, ano na ngayon kita tapos, pagpariyag sa magpaubos, at ang pangayon ng kaluoy, pasaylo sa atong Diyos. Kitang tanan, nagkakumpisan ako sa Diyos, mga sa natanan. O ganin niyo mga isaon, pinagalaman sa pagkapuuyang sa una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa ng amoyo ako ka Santa Maria katanay kulay sa dalang mga angilong mga santos o kaninyo mga igsoon parin niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan, unta kita sa Diyos nga makagahom magmahigugmaon sa katanan. Pasayloon kita niya sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, mahigugmaon ta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan. Aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Diyos sangtod sa kahangturan. Amen. Palihog, maglingkod ang tanan alang sa mga pagbasa. Diha sa unang pagbasa, atong madungog nga si Propeta Jeremias gihimo sa Dios nga konsensya sa hari ug sa mga tao. Nagbalaod, naghulga, nagpahinumdum kanila sa mga espirituhanong hiyas ug sa pagninahanglan nga mosalig sila sa Dios. Apan dili gayud sila maminaw ug maningkamot pa nga pahilumon ang propeta. Atong paminawon ang maong pagbasa. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, angay patyon kining tawhana, ang iyang gisulti makapatalaw sa atong mga sundalo, ug mauusab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tawo sa syudad. Makadaot sa katawhan nga nahibilin sa syudad kining tawhana. Nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa miingon si Hari Sidikiyas, kun mao kana, kamoy bahala kaniya. Busa gikuha nila ako o gidala o gitunton dito sa atabay ni Prinsipe Malkias nga dito usab mahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimad-an na sa tubig ang maong atabay o lapok na lamang ang dito sa sulod niini.
ug busa nalubong ako sa lapok. Ug migawas si Ebed-Melech sa palasyo, o giingnan niya ang hari. Kamahalan, ang gibuhat ni ining mga tawhana dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay, ug mamatay gayud siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa syudad. Busa, gimanduan sa hari si Ebed-Melech sa pagdalag 3 ka tawo aron kuhaon ako aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, dali ug tabangi ako. Ginoo, dali ug tabangi ako. Nagapaabot ako, nakapabot sa Ginoo, uminok ko siya, aron magtanaw ka nako. Ang Ginoo nakabati sa akong singgit. Iya ko nagikuha gikan sa kailanman sa kalaglagan, gikan sa lapok sa kaluwasan. Iyang gimahimutang ang akong mga tin, ibabaw sa dato. Giligon niya ang akong mga lakad. Ginoo, dali ug tabangi ako. Ug gibutangan niya ug bagong awit ang akong baba. Usa ka himno ngadto sa atong Dios. Daghan ang motanaw diha sa katahan, ug mosalig sa Ginoo. Ginoo, dali ug tabangi ako. Bisan gisakit ug kapos ako, apan ang Ginoo nagaunahon na kanako. Ikaw ang akong hinabang ug akong manlulawas. O Diyos ko, ayaw magpanagana. Ginoo, dali ug tabangi ako. Ginoo, dali ug tabangi ako. Ang ikaduhang pagbasa
Nagpahinumdum ka nato, ngang atong pagtuo, kinahanglan malig-on. Aron makasunod kita kang Hesus, bisan kun ang dalan sa kinabuhi, malisod, ug ang atong pagtuo sulayan. Atong madungog, nga si San Pablo, nalipay nga nagantos alang kang Kristo. Ato karong paminawon ang maong pagbasa. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sanglit, gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga makanakababag kanato, ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Og daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata kang Hesus, nga maoy gisandigan sa atong pagtuo, ug maghingpit niini. Wala siya mulunga, bisan pa sa iyang pag-antos sa krus. Ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus, tungod sa kalipay nga madawat niya. Ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos, kung unsa ang iyang pagpailog, taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa, ayaw kamo kaluya ug paglunga. Kay sa inyong pagpakigbisog, batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away, hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog ang tanan alang ang santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manaw sab kanimo. ang pagsangyaw sa mayong balita sa mala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, mianihi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan, og pagkaayoon ta kon kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton, og dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Nagunahuna baka mo nga mianihi ako aron pagdalag pagigdait nga ni sa kalibutan. Tuganan ko kamo, dili pagigdait ang akong gidala, kundi pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 kasakop mabahin. 3 batok duha ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok siyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak lalaki makigbatok silang amahan. Ang inahan makigbatok siyang mga anak nga babayi, ug ang mga anak nga babayi makigbatok silang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok siyang mga binalay, ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babayi. Ang mayong balita alang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod ang tanan. May gabi ninyong tanan. May gabi, Father. Inay yung mga silingan, mga abay, may gabi.
Lipay na po ng Ginoo no, nagsudoong kanato no, nga nakiguban kita kaniya, aron mamati siyang pulong ug makaon kaniya no. Ang pagkaon alang sa mga anak sa Dios, ang pagkaon alang sa kaluwasan. Ang atong pamalandong karon usa sa kagaray, palain ba palain. Diha sa unang pagbasa ni Propeta Jeremias kinuha, kita gisultihan baya, sakit kaayo kung kita lutoson sa mga suod, higala o kapamilya. Nga diha sa pagsunod nato sa Ginoo, sa pagbarog sa iyang ebanghelyo, lutoson, butang-butangan o ipapiriso, bulahan kita kung mabarog tungod sa husto o maayo. Si Propeta Jeremias gipasakitan o gidagmalan, nga nagsunod laman unta siya sa pulong sa Dios sa kahitasan, kay sa Dios siya gisultian nga ang katawhan dili mo rebildi sa hari sa Babilonya aron ang dakong kadaot malikayan. Sa dihang ang katawhan iyang gisangyawan, sa dakong salaod siya gipasanginlan, trison o pagbudi ang iyang kasalanan, diin angay nga sa kamatayon siya silutan. Kita usab na himong lutuson kung sa ebanghelyo magmatinud-anon, sa mga suod kita unayon, apan bulahan kundi mulunga hangtod sa kamatayon. Og sanglit si Propeta Jeremias wala nila pamatia, gibihag sila ngadto sa Babilonya. Grabe nga kasakit o pag-antos di nila magwanta, bunga sa mga tao kansang kasing-kasing sa pulong sa Dios matig-a. Kung ang atong nasod gidaog-daog sa nasod nga gamahanan, ang pagrebildi o gira dili nato dangpan. Hinoon ang Dios sa kagahuman sa tabang nato pangayuan, aron walay moabot nga mga kasakitan. Ang unang pagbasa, ang sentro nga pagtulunan, nga di kita mahadlok sa tanang kung sa tanan kontrahan, kay kung magsunod kita sa Dios sa kahitasan, makig-away gayud kanato ang kalibutan. Sa ikaduhang pagbasa kita gisultian nga sa sulat ngadto sa mga Hebreo gikan, diin ang iyang pagtulunan, bisan unsa nga kasakitan dili nato kahadlukan. Kay ang pag-ambit kini sa kang Kristo nga kasakitan, gilutos o ang lawas nagantos man sa ilabihan, kita matawag nga bulahan, kay tungod sa cross miabot ang kabanhawan. Gani bisan kung kining atong lawas na magmasakiton, dili man kita sa mga himsog magmasinahon, kay nakauna lang kita igsuon, muapas ra sila kung sa kalit ni kamatayon dili dagiton. Apan ang mahinungdanon, ang kalagta lig-on, kay kung kini masakiton, ang kamatayong dayon atong maangkon. Apan ang pagkasakit sa lawas di man nato gay angay kahadlukan, kay may tambal man siya nga dili hibintahaan. Kini mao ang atong pagtaliwan, kay kamatay gani mahanaw na dayon ang lawas ng kasakitan. Adunay mga tao nga nakasabot na sa kamatayon, nga kung sila na magmasakiton, sa pagpatambal sila dili na muuyon, kay sila man moingon, kung magpatambal maayo man apan paglabay sa panahon, masakit ra gyapon. Mas maayo ang tinuod nga tambal nga mao si kamatayon, ako na lang paabuton. Kaya ang igasto, ibilin ko na lang sa akong pamilya, mga palaliton, mahal na raba, maayo na lang makatabang kanila. Total ang kamatayon sa taong buutan, sa langit o sa kadakong kalipay o hudyaka. Kini nga kinaiya igsoon, larawan sa taong manggihatagon, wala giuna ang kaugalingon, kay nakasabot man siya unsay may tabo human sa kamatayon.
Ang atong mga pagpanguros igsuon, pagsaad ka na ngadto sa mahantang langit nun, nga makasakit o krus, di kita magmahadlokon, kay patik o uban kini sa atong pagkakristohanon. Diha usab sa atong ebanghelyo, si San Lucas ang nag-anunsyo, makurat ka Kristiyano, kay dili kuno kalinaw ang gidala ni Kristo. Unsa man niini ang kahulugan, mahinungdanon ang konteksto atong masabtan, kay siya man gihinginlan, nakabahin-bahin kuno ang iyang pagtulunan. Maugid kini mahitaybo igsuon, kung diha sa pamilya may sakop nga Kristohanon, awayon gayud kini sa sakop nga kalibutanon, kung kita iya ni Kristo, di angay magmahadlokon. Kay pananglitan adunay eleksyon, taong maligdong gusto mong pilion, apan mga sakop sa pamilya wala mooyon, kay gusto sila ni atong tao nga bisan kurap sa kanila matinabangon, dinhi dayon ikaw nila lutoson o awayon. Kung ang ilang gusto dili nimo sundon, og mao kini kahulugan igsuon, kung nganong si Kristo miingon, panagbahin-bahin mao'y gidala ko karon. Maong dili nato kahadlukan, kung ang atong pamilya mabahin man, kay pagpadayag kini nga ang Dios gihigugmata labaw sa tanan, kinaiya sa tinuod nga binunyagan. Apan daghan kanato karon, ang papakahilom na lang pilion, kay dili sila buot sa mga minahal awayon, buhat diin ang kaluwasan mababagan hinoon. O sa man unta kakalipayan, kung sa mga minahal kita giaway o gipasakitan, kay dinhi ato lang gipakita ngadto sa atong langit ng Amahan, nga siya ang numero 1 sa atong dughan. Kay ang tag-iya kanato igsuon, mao man ang Amahang langit nun, dili ang pamilya ta karon, mao ang pagpagapos dili nato buhaton. Kita baya sa Ginoo gisultihan, magsalikway kaniya sa pagsalikway usab niya hatagan, maong ang husto o kamatuoran ato gayud barugan, ang kinabing dayon atong pamalandungan. Dili gayud nato kalimtan, ang labing dakong sugo kanunay ibutang sa alimpatakan. Ang Dios sigugmaon labaw sa tanan, ayha ang matag kaigsuonan. O kini atong matuman, kung andam tang mo pasakit sa mga taong mahal sa dughan, kay sila sanglit nagsunod sa kalibutan, gibadlong, gisupak o giaway, kay gusto ta ang ilang kaluwasan. Manindo kita atong i-recite ang Nicene. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka na sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon,
aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Maigsoon managap kita sa Dios ug pangayoon ta ang grasya sa pagkamalahotayon sa pagtuman siyang kasuguan. Sa matabagampo kita maingon, Ginoo, tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo. Ginoo, tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo. Alang sa simbahan ug sa iyang mga pangulo, nga tumano nila ang ilang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo, sa walay kahadlok, ni pagduha-duha, bisan sa taliwala sa pagpanggukod o pagpanglotos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo. Alang sa atong nasod, nga mahuptan unta sa tanang mga Pilipinhon, ang diwa sa pagsalig, sa usag-usag, nga pinasikat sa pagtuo sa Dios, aron motunhay ang matuod nga kahusay o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo. Alang sa atong mga kaigsuonan, nga nabilanggo o gidagmalan, gihasi o gihulga, tungod sa ilang pagbarog sa kamatuoran, nga ang nahitabo kanila, makapasamot unta sa kalig-on, sa ilang pagtuo, ug makadasig sa uban, sa pagsaksi sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo. Alang kanatong tanan, niining tuig sa hubilyo, sa paglaom, nga ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili makawala sa atong paglaom o pagtuo, apan pinaagi niini, mutubo ang atong pagtuo, ug mulambo ang atong gugma kang Kristo, ug sa iyang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Padre Francisco Paliola, Venerable Chupilo Camomot, ug Venerable Ignacia del Espiritu Santo, nga ibayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, nga ila nang masinati ang hingpit nga kalinaw, uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagtuman sa imong sugo. Sa hilom, ipadangat usab nato uban natong pangamuyo. Dawat amahan kini nga mga pagampo, pasaylo usab kami sa among mga sala, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ang tanan ug atong awiton ang awit sa halad.
Naigon ikaw, Ginoong Diyos ng kalibutan, gikan sa mong manggitago na dawat na mo kini among gihalad kanimo. Ang panngabot sa iyo tao, ginama sa kamot sa mga tao, mahimo ginakalanon sa kinabuhi alang kanamo. Dayon. Sangtod sa kahangtod. Daigon ikaw, Ginoong Diyos ng kalibutan, gikan sa mga manggitago na dawat na mo kini among gihalad kanimo. Ang binungabot sa iyo tao, ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga limnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigo ng Diyos, sangtod sa kahangturan. Palihog manindog ang tanan. Maigsoon, bagampo ka mga ragining ako, inyong sakripisyo, pagkadawaton ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton ang ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, o alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niya nga santos nga simbahan. Dawata nga mong sakripisyo, Ginoo, nga may panagbayloay sa mga gasa, pinagi sa paghalad na mo sa mga gasa ng imong inatag, makadawat na kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ang ayog matarong. Santos nga mahan Diyos nga tunay makagahom sa tanan, angig matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo, pinagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Og diha siyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi siyang pagkaya, balik kanimo diha si Maya, giablihan niya lang kanamo ang mga ngaan sa langit ug busa. Ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg si mong himaya, ug nagduyog sa tanan mo mga santos, diha silang way hunong nga pagdayeg sa pag-ingon. Palihog mangluhod. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tabaran sa tanang kasantos. Padalay mi Espiritu ang pagsantos si mga gasa, para mahimo kini alang kanamo nga lawas. Pagdugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mi kuha siya og pan, mi pasalamat kanimo. Pikas mihatag ni ini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kanaa. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagita po sa panihapon, mi kuha siya sa kalis, mi pasalamat kanyo pag-usap.
Mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayan ng pagbanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimamahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan mga tubang ug malagad kanimo. Himoa kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makayusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga obispo, tanang mga pari, mga reliyoso, mga reliyosa, mga misyonaryo, mga diakono, o ang tibuok katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga matay, labi na sila nga among gihandom karon. Malauman yung abanhaw sila, wag tanan nga matay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagbuhay kaloy kaming tanan. Kami may apil ning santos nga Eucharistia. Ingon man ang tibok namong banay. Himoa kami ang ngayon makambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Kang San Jose yang bana, mga apostolis Pedro, Pablo, mga santos San Juan Maria Vianney, San Pedro Calungsod, San Isidro Labrador, San Ignacio, San Francisco sa Assisi ug sa tanang mga santos nga katuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kaniya makaagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog ang Mula sa tanan. kalipay at ipadayagan ng panganak sa Diyos.
Mangayo kami kanimo Ginoong, imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tirabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahalayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Ginoong Kristo, nangingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kanili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa atong Ginoong Kristo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Para magtinanaway diya sa pahiyom, magnitagay sa kalinaw. Kalinaw sa inyong mga balay, sa inyong mga buhat, sa inyong mga lakaw, kalinaw. Palihog mangluhod. Maigsoon, tanawan ninyo atong Ginoong Kristo, ang pagkaon na lang sa manak sa Diyos. Kinimang kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kita tanan karang gidapit sa iyang bangkite. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas ug dugo ni Kristo, magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog, manglingkod, ug andamon natong atong kaugalingon alang sa atong hapsay nga pagpangalawat. Ato lang sundon ang atong mga collectors nga mo'y mugiya kanatong tanan. Daghang salamat.
Palihog manindog ang tanan alang sa pagampo human sa pagpangalawat. Magampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinagining sakramento, giusa mo kami kang Kristo. Sa pagbaning kamot na mo, pagpakahimo nga mas may sama kaniya, kitugod nga makaambit kami sing himaya diya sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa ta sa makadyot alang sa mga pahibalo. Pahibalo, ang atong parokya Santa Maria de la Candelaria nagkinahanglan sa dugang laygo ministro nga moabag sa pari sa pagpakalawat panahon sa misa. Giaghat ang tanang lalaki o babay nga nag-edad 25 hangtod sa 60, baskog ug himsog, binunyagan ug kasal sa simbahan Katoliko kung minyo. Kung gusto kamong mahimong laygo ministro sa atong parokya, palihog palista diha sa atong opisina o di ba sa bisan kinsa nga laygo ministro sa parokya. Ipahibalora sa sunod higayon ang pitsa sa seminar kung daghan na ang magpalista. Daghang salamat. Father Rufino Kabatingan. Dugang pahibalo, adunay ipahigayon nga orientation o seminar sa mga mag-acolytes nga babay apil na pod sa lalaki nga gusto mag-acolytes karon umaabot August 30, 2025 Sabado alas 8 sa buntag alang sa gusto mo apel ang edad 11 anyos ngadto sa 17 anyos binyo dihara sa atong Parish Church. Dugang pahibalo, ang atong parokya nagpadayon sa pagdawat sa bugas aron matunol tabang ngadto sa mga ubos natong mga kaigsuonan sa atong simbahan nga walay makaon. Daghan kaayong salamat sa inyong pagkamangging hatagon ug mahuna-hunaon alang sa uban. Ang Ginoo mububuunta sa iyang mga panalangin kanatong tanan. Hangyo sa tanan, nga palihog lang, dili ibilin dinhi sa simbahan ang inyong mga basura, sama sa tissue, mineral water bottles, pampers, candy o biscuit wrappers, ug uban pa. Palihog ibutang kini sa basurahan sa gawas. Kung ang basurahan sa gawas puno na, palihog dalahan na lang kana sa inyong balay ug dito na ilabay sa inyong basurahan. Kinasingkasing gihangyo ang inyong kooperasyon niini. Daghan kaayong salamat. So dugang pagpahibalo no, niyaman tayo sa panahon sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan. Pidira ang atong credo no nga puli-puli ng kada bulan. Karon nga bulan kay Naisin man. So sa bulan na pod atira pod sa credo sa mga apostolis no. Pero pagabot sa Advento, obligatory na gunang Naisin no hangtod sa Pasko. No. Kay mao na ang kuan pagabot sa Kwaresma ug sa pagkabanhaw, obligatory po to ang credo sa mga apostolis, no? Pero kanang Naisin, sa matang gampo karon, nagato kami gina siya, no? Kunya, kung maabot na ganinang may kanaog ikan sa langit, maghunong sa makadiyot, kaya mo pa dayon pagampo, no? Kunya, pagkabanhaw sa maminatay man ang Naisin, no? Ang kanang credo sa mga apostolis, pagkabanhaw sa lawas, no? Usa pagkabanhaw sa mga minatay kanang sawaan pagkabanhaw sa lawas no. Ug ang credo sa mga apostolis nagatuo ako, mao lang kalainan no. Credo sa mga apostolis nagatuo ako. Ang Naisin nagatuo kami no. Manindog kita. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manausab kanim. manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom ug mahigugmaon sa katanan.
ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na kining sakramento sa gugma, manlakaw kita siyang kalinaw at isang iyaw ang iyang ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Mayong gabi kaninyong tanan. Mayang gabi sa Father.